Bisan kung unsa pa kagumon ang usa ka tawo sa illegal nga drugas, kung determinado kining magbago, wagi makababag kaniya. Atong sara na ang pakigbisog sa 17 anyos nga babae nga 8 anyos lang nagsugod na sa iyang bisyo. Si Chona Carion sa RTV Presents. Sa linghod nga pangidaron mitadlas na sa hiwi nga daan kining 17 anyos nga babay, gikan sa pagpanigarilyo, inom hangtod na sa pagyupyup og marijuana ug miabot gyud sa pagkagumon sa shabu. 8 years old ko, nakakanjo na jud kog sigarilyo, then nabot kog 9 to 10, start na jud ko og inom. Then wa jud makani kay abot sa kog 11, dito sa ko ni sugod og marijuana. Then dito na ako nagkabadlongon. Grabe na ang lag na ko. Gani upat ka mga children centers ang gibutangan ni ining bataa hangtod nga gipasud na siya sa usa ka private rehabilitation center. Apan bisan pa niini, moikyas gihapon siya aron mobalik sa daotang bisyo. Manakit na kog laing taw. Ana nya kanang sudlan na akong manghilabot kay gusto na ko na makaprovide ko sa kong bisyo ana. Lisod gito kong kinabuhi sa una kay dili na ko mobangon sigdanan kung di ko kagamit. Sa iyang pagsulod sa Talisay City Aftercare Center, nakaamgo siya nga dakong sayop ang iyang gipangbuhat. Kapina sa 2 ka tuig nga limpyo sa ginadiling drogas ang maong minor de edad. Gani sugod niya atong Hunyo, mitungha na siya pagbalik isip grade 11. Matag karon ug unya, magbisitahan gihapon siya sa Talisay City Aftercare. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, ang pangusa maong pasilidad nga hayag pa ang kaugmaon ni ining mga gustong magbag-o. Gikinahanglan lang ang timos nga suporta sa pamilya ug kun ang adik mismo gusto na gyud magbag-o. We are seeing the fruits of that intervention, ma'am. So, nag-eskwela na and the picture is looking brighter. Nindot na kayo kung kinabuhi ba? Daghan na kayo kung plano sa kong kinabuhi. Gusto kong mag-eskwela, mo na akong plano ni kadako. Nagpasalamat sa kung ni Dukbaw, ni Mamoy nga. Grabe lang kon sa ko ba kay wajud sila mo surrender. Uban ni Renante Quinones, ako si Chona Carion ug kini ang akong show, Dokyo.